Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Gusto kong babae. Lain sa kayog lalaki. Mina. Fine. Kabaw ka. Timing ang imong pag-anhi. Oh, may babae ko nga ikahatag nimo. Guwapa. Sexy. Imong type. Then, dad ako nga niya. Sure, Jaime. Sure. Dali. Dad-unti ka sa iyang lawak. Nasayod ka na sa akong type. Ikaw pa. Oh, no. Nakaila na kayo ko nimo. Bisan pa man sa pipila ka tuig na wa ta magkita. Pero nakaila kayo ko sa imuhang klase, Jaime. Then, I will be expecting a good one. Of course. A submissive one. I know. O magpakahimo. Money is the key, Jaime. Bayri ko sa hustong kantidad ug makalaong ka nga magpabiling mo takom ang iya ug ang akong baba. Niya na kita tungod sa iyang lawak. May kaugalingon siyang lawak ni maong kasa. Kay usa siya sa mga mahalon nga babae dinhi. But ipasabot niya. Overused na? Oh, dili ha. Used pero dili over. Kay sa iyang klase, mamili na ko sa mga lalaki nga mahimo niyang ikauban. She must be beautiful. Mula? O ang labing mahinungdanon, mao nga lami og purma sa lawas. Og inosente nga tanawon. Gusto ko og inosente og dagway. Babay, kamurag kanunay nagpakiluoy. Ilabi na kon. Imo nang bunogon? It's passion. Kung makapasyon ka, murag wa mag-antos ang mga babae nga miagi sa imong kamot. May mo ba, Mina? Mas ganahan lagi ko nga tibuok ang pagsampit nimo sa tinuod akong pangan. Carmina with a capital C. Whatever. Sige na. Pasudla na ko. Nagdali. Obviously. Mina. Carmina gani. Fine, Carmina. Usa man. Magtabi na ta din I wonder, what's with that smile? Lang. Excited lang ko para niya. Sa babae nga akong ikauban? Excited kay ko para niya. Ingon man usab nimo. So, sige na. Hali. Open sesame. May laing customer na sa maghihatid din his tita Carmina. Labing siguro, adunahan na usab kayo. Iyak kong kibaligya. Pero bisan makausa, wag gid ko makadawat sa kumbahin. Yuhu! Gusto ko mabalipad. Pero di na ko gusto mapunog. Busa, wa na ko'y mahimo. Ako na nga piyan.
mga tunob na nagpaingon din Dali. Dali dayon. Diha ka una sa akong liyo aron thrilling ba? O, duko. What? Sus, uy. Tita, May customer ka. may lain pa ba kung paaboto nimo kung moanhi ka sa akong lawak? Gawas nga maghatod kag customer? Bright yun ining pisting dako, oy. Hain man. Kanina asa mong layo? Oh. Ngano mitago man na siya? Virgin? What? What the? Oh, I'm not... Oh, Sus, uy. Siya sad, oy. Di kin makapaabot. Igawas kidayon. Nawa na hinuon ang pathrilling nga akong buhaton unta. Pero kay mitoy hakaw ka naman gyud. Na sige. Pag-ila-ila ka mo pag-usab. Pag-usab kay sigurado man kung kaila mo. Dili ba? Danny? ikaw? You look familiar. Familiar mo lang? Sige na. Sud na. Pasudla na siya sa imuhang lawak, Danny. Diha na mo pagpangumustahay sa usag-usa. Sud na, Jaime. Kinsay magdahom. Nga makakupot na sab ko og dakong kantidad karong gabi una. Ay, kadindot, uy. Tuloy ang ligaya. Pailisan ko na lang kaning akong pangano. Himuon akong ligaya. Ligaya ang itawag mo sa akin. Napapas ko ng ako makeup. Nahinumdum ka na ba na ako? Ikaw ang... Suod nga higala ni James, si Daniela. Tito, ako kini. Oh, Salamat nga niya ka. May makaluwas na ako gikan din. Salamat. no. Tito nga no. Please, iuban ko si mong pagpauli. Gusto na ko makalingkawas gikan din. Tana, manggawas na tagikan din. Iuban ko nimo, Tito, please. I'm sorry. Pero wag ko mo anhi aron luwason ka. Huh? I am here to have fun. Tito Jaime. Oh, no. Sugod ka ron. Don't call me Tito Jaime. Niya ka na ning maong kasa. Ug usa ka na sa mga bayanang babae din You might as well call me Jaime. Ikalimti nga amahan ko sa imong suod nga higala. Ikalimti siya. Kay dugay ka na usab niyang gikalimtan. Much more. Kamaw na day kini ang imong gipaingnan. Dili na ko buot nga may mahimo pagkamong koneksyon sa usag-usa. On the other hand, gusto ka sa imong gibuhat. Imong gipapas ang imong makeup. Mas milutaw ang kainusinti sa imong naong. And these eyes, damn, it's so tempting. And these eyes of yours is so enticing.
Wow. Damn it. Respond. Oh, shit. Oh, shit. You're a good kisser. Am I? Oh, yes, you are. Pero makatuo ka ba kung ingnon ti ka? That I fuck, but I don't kiss? Really? For real? Murag mas na-excite pa ko karon tungod di mo, Danny. You are one of a kind. Whore. Oh. Oops. Not too fast, Jaime. Oh, sige. Order lang kamo sa inyong gusto, boys. Akong libre. Uy, manlibre ka dam. Dili. Ikaw may manlibre. Ra! Uy, huwag ko'y kwarta na mo'y pagani ka makaswildo na ko. Ay, kabala ka. Dublihon ko ng sweldo ni mo karon. Ay, dino, dam. Dili. Joke ra. Ay, dam, ayaw. Oh, sige na, order na kamo. Ako libre. Libre, dam? Yes! Ay, kapiste, gining syungang dakoy. Suyop ni mong tintas estudyante pa ka, no? Hilom na lang ko, no, be? O gla-la na lang diha. Galanti ko karon, kahit tiba-tiba na sab ko karon gabi una. Ay, Kumusta na ka karon si Daniela? I don't usually submit. Well, tonight is an exemption. Kaliti mong gipusasan ng akong kamot sa ibabaw sa imong buo. No, buhi ko. Dili kinimaw nga akong gusto. Gusto ko, nga ako ang naa sa imong ibabaw. Ug dili ikaw dili nako. Gusto kong ikaw ang akong igapos. Aron sa iyo ra alang na akong pagbuhat sa gusto kong buhaton. Buhi ko, Dani. Buhi ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!